The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. At this point, nanginahanglan kita nga mangandam sa itong kaugalingon, aron kita mapunan sa Espiritu Santo pinagis paggamit sa rebound technique sa 1 John 1:9. Ang 1 John 1:9 nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha kanimo. Gidampit ka nga gamito nimo kanang imong free will, imong volitions paghimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Kay ang Juan 3:3 nagaingon man, "Gawas kung ikaw magpagkatao pag-usab, dili ka magkita sa gangharian sa Dios." Ug ang John 14:6 nagaingon usab, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me." Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, there is no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose in our destiny in life, and what you are doing in our life. Musa Amahan, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Challenge us and enlighten us more on your truth. Make these things a blessing to us, O Lord. This we ask in Jesus' name. Amen.
May adlaw sa tanan natong mga higala. Welcome no sab ning atong Bible study karong adlaw. Og samas naandan ako kang pahinumduman nga kining atong Bible study every day kini og gidapit kamo nga you hold on to the doctrine that you already possess kay mao kini ang atong baruganan ingon nga mga anak sa Dios. Og so we can become pivot of this country o kita mahimo gayod nga mga mananaog niining gubat nga espirituhanon nga atong atubang adlaw-adlaw. Busa ako kang pinunuman sa pagbaton o pagsunod the steps to make our Bible study worthwhile ng mapuslanon. Ang una nini nga ikaw magbaton sa pagkamapaubsanon, have humility. And then have an open mind, bukas nga pangunahuna. And then concentrate sa mensahe, not necessarily on the messenger. So concentrate on the message, not on the messenger. O padaplin o ibilin ang mga hunang tawhanon, mga suliran ba nga imong giatubang ning adlaw, mga gumunhap o uban pa, ibilin nga to sa gawas kay kini mahimong babag na niya sa atong concentrate, pag-focus sa gitudlo nato gikan sa pulong sa Dios. So kung musunod ka niining maong mga lakang, ang Diyos Espiritu Santo will take control sa imong panghuna-huna. Di man nga ang Diyos is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Ang iyang pulong will not go back to Him void. Busa, pahinumdom lang ka na nimo. Okay? Balik ta sa atong tunanan nga giuluhan og Christian integrity. Okay? Ato namang gi-define kining Christian integrity nga it is the strength of the advancing believer. Mao kini ang kalig-on sa usa ka magtotoo nga nagapadayon sa pag-abanti sa iyang Kristiyanong pagkinabuhi. O ato nang nahibaw-an nga ang integrity nagakahulugan kini og ang kinatibuk-an, the wholeness of character, ang iyang consistency of word and deed, og way pagkompromiso sa iyang adherence to a code of values. Og sa laktod nga pagasulti, ang Christian integrity gikan kini or a byproduct from living by the Word of God. Okay? So, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga atong gisgutan ay atong sulayan kini nga atong tiwason kini kaning atong tunanan nga Christian integrity ug tingali mahuman nato kini karon ug mo adto na usab kitag lain nga mga uluhan sa atong mga pagtulunan. Okay? So, okay. Ang kinabuhi nga Kristiyanon puno kini sa mga hagit, challenges. Okay? E di man, of course, ang kinabuhing Kristiyanon, dili man maingon nato nga kanang hanoy na dayon pananglitan bago ka pang midawat sa kaluwasan kay na may ubang mga ebanghelista, mga pastor nga nagatudlo nga dawata lang si Kristo ug ang tanan nindot ng imong kinabuhi. Of course, there is truth to that. Ang buot pasabot nga inigdawat nimong Ginoong Kristo unsa mahayahay ka na dayon dili. You have to pass through all struggles in the Christian life. So mao na nga
usa nining babag nga imong atubangon kining atong kinaiyang makasasala. Usa man kini sa mga nag-una nga mga kaaway. Nahinomdom ka ba ang atong mga kaaway? Ang kalibutan, si Satanas, o nga atong kinaiyang makasasala, the world, the devil, the flesh. Mao ni kini silang nag-una nga mga kaaway nato ingon nga mga anak sa Dios. So kung wa kay pulong sa Dios, mao man hinagiban nimo sa pagpakig-asdang nila, pildi ka sa maong away. So mo na nga dili maingon nato nga mohayahay dayon ang imong kinabuhi human nimo dawatas Ginoong Hesukristo. Apan the life of a believer is kanang gradual. Mo bitan nang moagi tas tulo ka spiritual level. Unsa man to? Baby believer, adolescent believer, o mature believer. You see? Hindi man mahimog mo, lukso mo, kanang manglaktod lang ka, dili. There's no such thing. So, okay, atong tutukan kini may tugon ni pagkakarnal. Kay duha raman ka klaseng magtotoo, either carnal or spiritual. Now, og ang kinabuhing karnal, dili ka na normal alang sa usa ka magtotoo. It's an abnormal kind of life. Kaya ang usa ka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan nga iya nang ipahiluna, ipahigayon ang iyang kinabuhi diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi o sa espiritual nga mga sangkap alang sa maong kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon, bahin ni mga panalangin, atong hisgutan kahapon, mga blessings, nagapasabot kini nato nga doon ay sangputanan ang espiritual nga kinabuhi sa ka magtotoo. Doon ay sangputanan kini samtang niya pa siya din hining kinabuhiya. Ug ang sangputanan, the result, mo ka nang gitawag ta nga pagkahamtong na sa spiritual nga kinabuhi, spiritual maturity. Okay? The superior quality of the mature believer's life, testimony kini niya sa divine grace. All the mature Christian has and is nagaagad entirely sa saving work ni Ginoong Hesukristo o ang iyang gasa sa divine dynasphere. Gasa man ni. Kaya bini mo igsoong magtotoo. Ikaw may akong giadresa nini. Ang kaluwasan nato wa nato paning kamuti. Okay? Wa ta maning kamot, sanglit ang kaluwasan, pinaagi man sa grasya. Gusto? Kini yung mga terminoha, mga punga, sama sa kaluwasan, grasya, uban pa, murag na familiar na tagmaayo niini. Okay? Pero, ang nakaapan lang, kaya napay uban ka nato, nga, wa pagyod, kanang klaro, o wa pagyoy pagkaibaw, pagkatuhog sa mga buot pasabot nila. Di ba? Pananglitan sa pulong kaluwasan. Unsa magyubot pasabot niini nga familiar ka ayong pulong? Well, ang kaluwasan as a review maning ato ron nga gisgutas pulong sa Dios maong pag-angko nimo sa kinabuhing wa na'y katapusan, eternal life. Pinagi sa pag-angko nimo nga si Ginoong Hesukristo imong personal nga manluluwas. Ang grasya mao ang gihatag sa Dios. Tanan nga gihatag sa Dios nga ni kanatong mga tao aron wa natay lain pangbuhaton. You see? So, kung maghisgot kita bahin sa kaluwasan, salvation resulta ka na sa grasya sa Dios.
nga tungod ni ana di mahimo nga maningkamot ka aron ka maluwas. Sang litang kaluwasan usa man gini ka gasa. Usa kini sa gitunol gitagana sa Dios nga rika nato umikan ka na sa iyang grasya. Samtang na busa kung ikaw, if you are now a believer, kining mao nga prinsipyo nagpasabot kini kanato ng imong kinabuhi o ang imong pagkinabuhi ni karong higayuna at this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios. Lean on Him. Apan di kini usa ka literal nga pagsandig yun nga sa ingon mo lingkod ka na lang wa kay buhaton dili. Ato man ning subli paghisgot ning prinsipyo ha. Wa ni magpasabot nga molingkod ug magmika ka na lang murag si Juan Tamad. Istorya na Juan Tamad na hibaw naman kanana nga maghuwat ug mahog ang bungas kahoy. Wa na magpasabot ana. Ang prinsipyo bahin niini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsa ang giandam sa Dios alang kanato aron makaibaw pud ta kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanato aron mahibaw ta unsa ang paggamit niya na ug kanus kini gamita ug unsa man ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Kasabot ka? Apan subo naon nga naay daghang mga magtutuo karon. Ang wa lang gyud magpakabada. Wa manumbaling nining mao nga kahimtang. Kay lagi kini sila nagasaling naman kay kuno luwas naman sila. You see, uban ba ilang filosofiya nga luwas naman ko. Apa wa man nila makita nga ang Diyos nag-andam, nagtagana pa ug mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Sabtag yun na. Ang kaluwasan, by the way, sinugdanan ra na sa imong kinabuhi dinhi. Apan naghatag pa ang Diyos og labaw pa ana alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love tungod kay na nag-iya naman siya og kapasidad o katakos to appreciate God's blessings without forgetting their source. Nga dili kinahanglan kalimtan gyud ang tinubdan niya na. Kinahanglan tas pag hinumdum bahin sa virtue, bertud, nga naangkon sa ka magtotoo. Kining gugma. Okay? This love that we are talking here about, mao kining gugma ha. Nga way labot diyan na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with that kind of love. Way labot. Okay? Sabtag yun na. This kind of love, okay? This love of God for you, believer, emotion ang pagbati has absolutely nothing to do with the kind of love. Kining matang siya kung matong isugutan. Way labot ang pagbati. Kung naibaw ka ba nga, no? Tungod, kay kining maong matang sa gugma, ni sistema ni sa panguna-una. It is a mental attitude kind of love. Nagasukad, nagagikan kini gugma sa imong pangunahuna o sa imong pangisip. Kasabot ka? Kaya binimo, sa atong pag-angay, paghingugma o mga butang, mga kahimtangan, mga kalampusan bakas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton. Di ba? Apan kung bahin na sa unsay gisgutan sa balahang kasulatan, wa gyud pagbati ang naapil niya ng bahina. Kaya ang gihatagan niinig pasiuna o gipakadak-an
Niya na mo ang kahimtang sa pangunahuna. It's in the mind. Ang atong pangisip. Sugod bahig paghatag, giving, it's a matter of mental attitude ka na. Ang imong gugma o paghigugma, kahimtang na sa pangunahuna. Okay? Ang pagkabot ni mong kalipay sa imong Kristuhanong pagkinabuhi, kahimtang sa pangunahuna ka na. So balikon ko sa pag-ingon, wa yo'y labot ang pagbati niya na. Wala. Nada. Nothing. Wa gyud. Emotion is practically out of the picture. Yan ang bahina. Ug busa, kung kita maghisgot bahin sa divine dynasty, we are talking about our God's grace provision alang ka natong tanang mga magtotoo without exception. Ayaw kalimot nga kining divine dynasty pagsangkap kini sa Dios alang kanato nga maoy normal nga dapit puloy-anan. It's our normal residence. Natong tanan nga mga magtotoo. Sabtag na. Ug I hope na sil-sil na gina nimo. Ug kining maong dapit puloy-anan. Nato ni arang ni nato mga magtotoo ha. Kining dapit puloy-anan usa kini ka mental attitude kahimtang sa pangunahuna. Kay abi gud nimo isong magtotoo basig nakalimot ka ang kinabuhing Kristohanon lagi na o usa ka matang kini sa pangunahuna it's mental attitude. Kung sublion ta sa paghatag og emphasis bahin sa divine dynasty ng pagsangkap sa Dios kini. Iyaning provision sa Dios. Alang kanatong tanan nga mga magtotoo nga diin sa diha kita mga magtotoo magapuyo diha sa sod niya na kita pagagamahan sa Espiritu Santo. We're going to be filled by God, the Holy Spirit. Na kita pakigambitay sa Dios. We have fellowship with God. Ug nagahatag kanato kining dapita sa capacity, katakos sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. It enables us to keep plugging sa atong espirituhanong momentum pag binisaya nato ni pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ug maura kini ang dapit in our mind ha, di ba niya? Maura kini ang dapit kini diya sa sod sa atong pangisip. It's a mental attitude nga magahatag kanato nga mga magtotoo sa kahigayunan sa pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi hangtod nga makabot na gyud nato ang o stage of spiritual maturity, otherwise called what? Capacity stage. That stage, mao kini the very stage nga maangkon na nato ang katakos sa pagdawat o pagpahimuos sa mga panalangin nga gitawag og escrow blessings. Capacity stage for capacity for happiness, capacity for love, in short, capacity for life. Nasabtan mo na. So, sa ato nagiingon kanimo igso magtotoo ang divine dynasty. Maoray dapit puloy-anan residence nga gipahiluna, giandam, gisangkap sa Dios. Giandam sa Dios alang kanato mga magtotoo samtang ni apa kita dinhis kalibutan. This is the only place. Paminaw. This is the only place where there is peace na ay kalinaw. There is rest na ay pahulay. Everything and everywhere outside of it
there is no peace, it's restless. Sabta gina. Kining maong dapit of God's power, dapit nga may gahom sa Dios, nga which is now termed as the operational divine sphere. Anaa diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatataw sa gahom sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, tungod kay maorning dapita ni kalibutan na ang considered as a perfect environment. Kasabot ka? Hingpit kining kanang kahimtangan. Ug di lang kay kana, masinati mo diha kung unsa ka tinuod, kamatuod sa gahom sa pulong sa Dios. Sabta gina. Hatagan ka na kung unsa ka teksto sa Biblia nga magapamatuod nga masinati mo ang pag-angkon o kusog o kaligunan sa imong pagkamagtotoo ni Ginoong Kristo. Diya sa Filipos 4:13. Sige, abrihin imong Biblia. Filipos 4:13. Nga sa in English kini nagkanayon og I can do all things through Christ who strengthens me. Na. Well, abi nimo, diha sa sword niya ng divine dynasphere, ana diha masinati mo ang kadasig, kadaugan, kamabulokon, kakulbahinam sa imong Kristohanong kinabuhi. Na diha. Fantastic, sophisticated, unique, fabulous. Suway ragod. O paano mo musuway? Sulay. Apan mo tanan na pugka tingali. Unsaan ko na ito pagsuway ana? Well, of course, moagi kas pa kanang patukaranan, pamaagi o protocol sa plano sa Diyos. Mao gini imong sundon. First of all, ang tao kinahanglang moagis pagdungog, pagpamati sa maayong balita sa kaluwasan. Ug human niya madunggi, human niya masabti ang kahulugan sa gospel. Unsang iyang buhaton? Iyang dawaton, iyang tuuhan si Ginoong Kristo, ingon nga iyang personal nga manluluwas. Ginamit, of course, ang iyang kabubuton, free will. That means, kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo. Ug diha-diha, siya, unsa, maluwas. Hatagan siya kinabuhing wala na katapusan. Sigurado na siyang mahilangin. Kaya nahimo naman siyang anak sa Diyos. Pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo. Mga buhat 16:31. Human siya maluwas. Paminaw. Human siya maluwas. Kinahanglan siyang musunod sa mando sa Diyos diya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon siya sa Diyos sa iyang kinabuhing Kristohanon. Pinaagi sa unsa? Pagtuon sa pulong sa Diyos on a daily basis. Hangtod malampasan niya ang iyang pagkabata nga masuso, si baby believer, ngadto na sa kanang hingkod, bayong-bayong, kung laki, o pagkadalagita, kung bayi. Hangtod, makabot na niya ang pagkahamtong spiritual maturity. O kana, atong gitawag, o stage of capacity to receive blessings from God. In short, capacity for life. Diyan na niya mahimaya ang Diyos. So, samtagi na, diha na niya mahimaya ang Diyos. O, dinhi na ito mahuman. Mahuman nagyon na ito. Kining mao nga pagtulunan nga gitawag na ito og Christian integrity ug daghan pa kitag paghisgutan nga mga pagtulunan nga ato kining sungdan ugma. So dinhi atong gipanginaw. Kadiyang kay napupo
nga mga pagtulunan gikan sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Kini mo'y maghatag ka na og kadasig, kalig-on sa atong pagbarog, ingon nga mga Kristiyan, ingon nga mga anak sa Dios. Ako kang giingon nga kining atong kinabuhing Kristiyanon dili ni duwa-duwa. It's not a joke. Sa akong gibalik-balik na God is dead serious to His word. Mao na nga kita kinahanglan nga masilsil na gyud ni nato nga kining atong gitun-an mao ni ang maore atong mabahon. Inigbiya nato ning kalibutan na maore ni atong mabahon. Mao ni atan-awon gyud una sa Dios. Inig atubang nato niya. Naabay iyang mga pulong nga naa sa suod sa imong una-una. Mao na nga the Christian way of life is a mental attitude life lagi. Mao na nga tan-awa gyud na kanunay. Og isilsil na gyud na. Nga kini atong kinabuhi lumalabay lang daw aso man giingon. Og anara kanimo unsaon nimo paggamit kana ka maghatagan ka mag kaugalingong kabubuton, volition o free will. O diha magagikan ng imong paghimog mga desisyon. Mao na tiyaw mo nagihatagan magitag hingpit nga kagawasan sa pagpili. Mao na God has given us choice, freedom of choice, but with that freedom lagi goes responsibility. Kita ra gyud ang manubag. We are the only ones responsible, accountable, and answerable yan ang atong himuong mga desisyon. So kita na po'y naghimo og kanang tukod og kining himog desisyon unsay atong buot nga kanang kinabuhion. Kung ikaw magtotoo, it's either mag-abanti ka o mag-atras ka. Papilion ka. You see, it's a matter of choice lagi. Mao na nga ang Dios nagatugon ka nato nga padayon sa imong pagsibog ngadto sa unahan sa imong spiritual momentum. Kay mao ra kini ang pagi nga makabot nimo ang spiritual maturity, capacity for life, which is the stage nga imo nang mahimaya ang Dios. Of course, sa ato ng prinsipyo lagi, dili ikaw makahimaya sa Dios, dili kay ang tao mo ay makahimaya sa Dios. It is God who kanang glorifies Himself. Pinaagi sa atong kanang subay, pagsunod sa iyang kabubuton. So sabta na nga unta na silsil na gyud nimo. Nga only God can glorify God. Pinagi sa atong tuman, pagsubay, malahutayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ano kita mo tubo o makakabot sa atong common goal as believers, which is spiritual maturity. So aron nato masinati gyud ang pleroma stage. Pleroma means, gikan ka na sa original nga pleroo, which is fill up, pagpuno. Aron mapuno na ginta, abot na nato diha sa spiritual maturity, makabot na nato nakabot na itong pleroma stage. Mao na ang, the other name is sonum bonum. Mao na ang atong nakabot. O kita, kanang we become dangerous to the world. Dangerous ka na. Madlok na ang imong mga kaaway. You become dangerous to them. Peligroso. Mao ba na Visayan? Peligroso ka na. Musugod ka na sa pagka-peligroso alang kanila. Ni Satanas, yung mga demonyo, ang mga dautan, ang mga dili magtotoo, apil na gani magtotoo nga mga negatibo. You see? Mao ni ang imong giatubang mga kaaway
every day busa ang Dios naga pahimatngon nato nga padayon sa pagtuon every day. Kay every day pod nagatubang ka sa imong mga kaaway. You see? It's either you become victorious or a victim sa imong mga kaaway. Busa it's a matter of choice. Naarani mo sa imong pagpili. So mao na nga mugawas gyud ang prinsipyo. Man is a product of his own decision. Basta. So mao na di man inakana I hope masil-sil na gyud na nimo sa imong kalag magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining laing matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Salamat o Dios nining among nakatunan nga mga kamaturan. Pinagi nining among pagtulunan nga Christian integrity nga among tumong nga makabot. Every day nagasibog kami sa unahan. Pinagi sa pagdasig ka namo o Dios. Kay may laing nagadasig ka namo ang imo man nga grasya. Kay without sa gunit namo sa imong grasya, wala kami mahimo sa among kaugalingon. Without you, we cannot do anything. Apan uban kanimo o Dios, I can do all things through Christ nga mao'y nagapalig-on kanamo. Ubani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma. Aron kami makapadayon sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.